Ani ako karon sabay paabangan guys. Adlaw ni nga Lunes. Naghinlo ako anil guys. Kay akong tan-aw sa murag nanay abog ni among bay gibantayan ba. Mo na nga manghinlo ko ani guys. Dako pa ni akong hinluanan. O duha ra mi ani guys. Unya lagi kay bata pamputong usa. Lagi pasagda naman ako basta kay naalang ko'y kauban ga. Tikaw-tikaw aring nanay isang in. Dako kay ni gikatabang namo guys sa amo ang panginabuhi. Kay agahong sweldo ani 15 o katapusan. Dako na kay nig kapusulanan. Abag-abag sa ako ang bana nga usa ka panday. Ako pong trapuhan agamo ang sira kay daghan nag-abog. Daplin lagi ni sa highway, labi nag-init. Kusog jud kayo og abog. Maklaro og abog ani guys kay amo ra man ning gibarnisan ang maong pultahan. Nya amo jud ning gimintin og kanang varnish kay aron dili madaot ang kahoy. Tugas ni nga kahoy guys. Sakit po ning siraha og makaigos tiil. Ana ako po ning anamon og trapo kay musamot ni kasinaw kung imo ning atrapuhan. Aron malipay po ang atong amo nga magtan-aw nga yakto siya sa layo pag uli pohon di rahibawan hinlo og hapsay gihapon ang iyahang panimalay. Iya lang ning gipiyal namo guys. Pinaagi ni Ma'am Bilin. Si Ma'am Bilin akong best friend og si Ma'am Bilin ni salig pud nako. Mao na nga bisan sa hinahinay nga paagi magatrabaho lang ko ani guys. Total wa man dia si Ma'am Bilin mag mandar-mandar. Ako rang oras mo agdon ani. Kay akong bana to mas ila na manday kay maintenance man. Nya ako po sabay paabangan nga gipiyal ni Ma'am Bilin. Mo na ngatungan ko sa mong balay. Aga mong balay kinahanglan nga manglabak ko, magdungag. Kay do naman ko'y mga naman ko'y pamilya nga giatiman. So barato ra ang suhol ani guys, pero okay ra kay kanang wa man po ko nila pugsag pagtrabaho. Oras ray gikuan ako ani guys. Sabto na ko nga hinlo ang balay, uli ko sa amua o ngatungan hira jud. Okay ra ko guys sa sweldo. Kay magtrabaho pa ko sa barangay. Igo na kayo na ako ang maong sweldo. Bye-bye na guys. Bye-bye.